Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Ipahilo na diri si Yuta si Reyna Santana. Ay, yata! Langay lang. Yapag magkakaroon. Aka ni yapag magka. Naya. Ay, salamat. Makabaway lagi ko. Whew! Hindi lalim sa pang ng tao eh. Ulog sa itong kiagian. Liniliw ko na siya. Oh! Dili. Ang dakong sawa ka na. Ayaw yung pagduo na mo! Ayaw yun! Makatuod yung kag-espada o di oras! Sige, Lol! Lala, miyunong ang sawa. Oh, hadlok. Ni patuon ni mo ta. Ngunong iyong itang gisundan. O klaro lang kayo nga. Iyatanggi. Kanang gilaming ba? Aron isunod ang panihapon. Kakununo mo ginang sa asawa na nun. Sawahan na to ba? Klaro kayo. Ni kay habag kanang gamitin na lang ko na anang gahom sa perlas ni mo ka na maong sawa. Aron nga magpalayo na siya na to kay sunod-sunod. Hoy! Palayo na mo! Dili mini mo mahimong kanon! Nakakita ka ining niya sa kong kamot sawa! Ang perlas kini nga gamhanan! Wala. Mauna! Gamahan na! Kita ka na! Mahimo kang sunugo na ng maong perlas! Ha? Ya kung humot ka, inigsunog ni mo! Kaya, lamig kang ganon! Aw! Mahimo ka na mong pamahaw, paniutog, panihapon! Usaman! Sugot ka! Perlas nga gamhanan! Abuga ang sawa! Hello. Kabato, uy. Kaya pagbawa ng katawa ni mo to. So, nahadlok ang sawa to nga may mo sinug ba? Ano siya? Ising manguglayng daan, Lola. Hagmahan na giginig perlas nga gigunitan ni kay Lola. Uy, pupwede ka mo to sa gahom anang perlas to ta. Bitaw, dugay ra tang nangamatay kung wa pa nato kining maong perlas to. Busa, angay ta magpasalamat niya. Perlas, salamat kaayo ha. Oh, lah, miyayag siya. Ug nawala ra sab. Wala ka karon. Nawa ba? Napawag na yun. Lagi. Uyasan mo lang. O, tuan na yun sa layo ang sawa ay milikay na siya nato. Nahadlok sa perlas. Anhin na to din himupundo. Sigurado ka ni kay. Puro batik man yung napitaw eh. Pulusan mo yung kahoy din nga. Huwag yung bunga nga. Atong makaon. At dagang kayong bago nga. Nagbitay eh. Mura man og tawaan kining dapitan ni kay. Uto. Wa matay makaon ining dapita. Aw, kun mauna, mapadayon tas unahan. Sige, alsa to. Maayo ang imong gibuhat, Andoy. Nadakpan mi nila. Oh, ako na gud ni. Ay lang gikasipyat ha. Dili mahimo nga makaibaw ang hari nga kami ni Madam Bakukang. Oh, ayaw mo kabalaka. Artistahon sa kuy. Ako mo dinakpan. Ug, magpaabot lang to sa hari inig pauli niya. Aron bayaran ako niya sa akong pagbihag ninyo. Unya ang halin ninyo atong bahinon. Mas mabulahan ka mo. Kung ako na unya ang mamahimong reyna sa hari. Kung ako na ang reyna sa gingharian ni Haring Burak, mahimo ko na ang tanan. O kamo mao ang mahimong bulahan. Anak, maginda, padung ba? Kinahanglang mahigugma ni mong hari, Madam. Bisan kun amang ka. Bahigugma siya kanako. Kana ang akong ipaniguro.
Ani na lang ta dinhi. May mga bunga ng mga kahoy dinhi. Ila, magsanas mo ng kahuyaw? Aw, libre na daw itag makaon iniran. Sige. Anihin na ta dinhi magpalabay sa panahon. Kunwa na mo hulga nato dinhi. Aw. Anihin na lang ta dinhi. Dagko man ang mga kahoy sa unahan, Ani na tayo medyo upaw nga kakahuyan ni Kay. Aron makita na to kung tunay nagpaingon nga kaaway din na to. Labi na ang sawa. Oto. Anha ta diha magtukod og gamay ka pasilungan. Sige, sige. Magsugon ako pangitaw og kahoy nga mahimong payag. Sige. Pero ayaw lang kayo palayo dinhi ha. O ni Kay. Dinilang mo ha. Kay mangita nag materialis para bay ang inyong leading man. Yabagin yung tawana. Uy, bisan usaon ni Toto. Oh. La. Unsa may naas ibabaw sa kahoy? Mura man nag... Wah! Ang sawa ka na. Nag-una siya na to ining dapat. Dili! Why? Hala! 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 Si Toto na. Gibalikusan siya sa sawa. Nikay! Bidang sa sawa sa ibabaw sa kahoy si Toto! Dili! Perlas! Perlas! Tabangi si Toto! Sanuga ang sawa! Nikay! Huwag nahitabo! Huwag nahitabo! Uy! Maluoy ka kong apo! Kaliding man! Kinuha ko! Nikay! Tabangin itaw si Toto! Tabangin itaw! Imabaya na siyang leading man, ha? Ayaw itaw na siyang ipapatay sa sawa. Perlas si Gamhanan! Luwasa si Toto gikan sa sawa! Nausa mo na, Perlas! Waman siya mapagawas og gahom! Itaw ni kay hangyuain taw ng perlas. Dili may mga mamatay ang akong apunin ng dapita. Kinahanglan nga doon na siya'y lubong nga maduaw-duaw panahon sa adlaw minatay. Perlas si Gamhanan! Tabangi si Toto! Pasakiti siya maggahom ang sawa! Huwag hihapoy na itabo ni kay. Dili ni mahimo! Kinahanglan masumpok ko ang sawa! Hala! Bantayin si Reyna Santan! Tabangan ko si Toto! Mao na gini ang kamatayon sa akong apo. Sige man hugna siya kamatayon. Pero karon mao na gyud ni. Di na gyud ni kapugngan. Mag-una gyud ni siya kamatay na ako. Ito! Batilan no! Batilan makaluluoy ni mo to, apo ko. Ikaw gyud ni ayang una mamatay, apo ko! Gugpat niya, ayaw, uy. Salamat nagkagunit-kuning ka nga. Buhay taon ko sawa, buhay ko. Samli, miluwang ang pagbalik sa sawa na ko. Magkunit ko tarong ining isa nga akong nakuptan, uy. Kain ka! Hey, Nikay! Di ako si babaw sa kahoy! Wala. Usam na gibuhat sa sawa. Gibuhian ko niya samtang nagkupayot ko ning sanga sa kahoy. Hain ka! Eh, Nikay! Di ako si babaw sa kahoy! Hain ka, tingog! Nikay! Di ako ibabaw sa kahoy! Hain naman ang sawa! Misipat na! Pagkapatisi mo tingog, misipat na yun! Unsa? Pagtarong diha to, oy! Tino, nagil! Diyan mo to oron, oy! Pero niya na tamang sulti! Una-una ko, ha! Kalisyon biyan ni, oy! Katasin ng kinitangan sa sawan ako! Oh! Hala! Kanagang bunga din is kahoy! Oh, Hindi kay! Kadiyot! Mamukpo na kong bunga, ha! Kay! Gutom na kayo! ha? Ni anagit kita siging harian ni Haring Burak. Nahibalik na kita. Prinsesa Rosa, ni ana kita. Uy. Ayaw mong pahiyom. Kay dinakpan ba mo na ko, ha? Pagbuot no yan, Doy, ha? Nga nung baday kong mupahiyom, ha? Mura mong nalipay nga akong ibaligya. Ha? Na nabugo lagi ka ilmo nga nagwapo kag mayo.
Ay ko palagutan no Andoy ha. Husto si Andoy, Prinsipe Iloy. Dinakpan ta. Busa, angay lang nga mulihok ta sa samas dinakpan. O kay amang man ko. Ikaw, Elmo, ikaw mo magpakiluoy. Utsa? Sige na, pagpakiluoy na, Elmo. Sige. Maluoy mo! Maluoy mo! Ay lamin ninyo Gutsa! Maluoy mo! Kana. Maluoy mo! Kana, magpakiluoy ka. Aron, ingon nga, bayot kang pagka-prinsipi. Usa! Oops! Ini kay, dawatan ng prutas nga ako nakuha. Dagko nga mansanas ni. Dagko kayo. Mansanas tuod ko yung napopo mo. Pero to, sa magkita nahitabo. Nakita man ako ang sawa nga mibalikis na nimo. Mausa na akong nalibgan ni kay. Katong sawa, kung gusto sa mukhaon ako, iyang dugmo ko na akong kabukugan, akong lawas, pinagi sa pagbalikis niya ako. Pero, kung saan to sawa, lagi man. Nga naman to. Pura man og iya kong gibalikisan, paingon sa ibabaw sa kahoy aron makakuha og mga prutas. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!